Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaong. Makabuhay nga day sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maabsan sa mga sakit diha. Ready na kay ania na nga tuang programa nga maghatag kaninyong dugang impormasyon bahin sa mga panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement at iging sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Mga friends, ayaw kalimot diha sa pagtumar sa imuhang EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na, aron kanunay baskog, abdik himsog ug layo ka sa sakit. Sama sa ba natong friends o party na sa ilang life ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga nakatabang aron makasugakod sa ilahang mga pagpaningkamot. Dinihita sa to ang paghahisgutan ang bahin sa carrot, ang halamang gamot nga diin makatambal o makahatag alibyo sa pipila nato ka mga balatian. Ang carrot usa sa mga naila na kining gulay nga ginakaon sa kadaghanan sa mga tao sa tibuok kalibutan. Usa kini ka klase sa tanom nga dunay orange nga color ang iyahang bungang ugat. O gani kakuhaan nato og mga sustansya o kemikal ang carrot. Ang iyahang dahon duna kini volatile oil ug duna pay pyrrolidine, docin ug mannitol. Ang iyang bungang ugat dunay volatile oil, fixed oil, carotene, lecithin, phosphatide, glutamine, sugar, D-glucose, malic acid, pectin, asparagine ug inosite. Abunda usab kini sa calcium, iron ug phosphorus ug dunay vitamin A, B2 ug C. So ang pipila ka mga parte sa maong tanom nga carrot mamahimong magamit kini isip tambal sa pipila ka mga kondisyon ug sakit sa kalawasan. Ang iyang bungang ugat sagad ginapabukalan kini og aron nga mainom ang iyahang duga. Mamahimo usab nga kaunon nga hilaw o luto isip gulay. Mamahimong ipanghampol sa kondisyon sa panit ang iyang sapal nga gilaga nga kaning sa karot. Nakahimo usab kini og tambal nga pampahid sa pinaagi sa pagbagnod sa karot og ihalo sa mantika. Ang dahon ginapabukalan usab aron nga mainom ang iyahang tubig nga gipabukalan ug ang iyahang liso sagad ginadukdok o ginahalo sa mga imnunon aron nga makatambal. Mamahimo usab kining iuban sa pagpabukal sa dahon aron nga mainom usab sa pasyente. Ang mga sakit o kondisyon nga mamahimong malibyuhan sa karot mao ang ubo, paso, lakip na ang kining pagtanggal sa mga bulate diha sa imuhang tiyan, mga samad nga dugay maayo, problema sa pagpangihi, pamamanas o cancer, lakip na ang problema sa atay. So, unsa kining mga problema sa atay? Unsaon nato pag-iwas ug unsaon nga makaalibyo ang carrot niini? Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Nila Intinado, Puro 4, Valencia City. Dugay-dugay na akong gibati nga hanap akong pananaw. Ang founding sa Dr. Interregium kay kinahanglag operahan. Wala ko'y kwarta bayad kay 30,000 man. Motor kong ignon nga ginutundo ikong kung sa akong angay. Ipumaroon na pagmasalamat sa makabuhay nga tabangan ko niya. Nga dili niyo ko mabutas yan. Na klaro nagyod na ko. May nagyod akong pananaw. Kung kamoy na ay gipamati pareha sa ako ang Interregium, dangot lang mo sa makabuhay kay Moray makatabang sa atong kinabuhi. Makabuhay! EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay.
Padayon ta sa tuang pag-istoryahan din sa itong programa nga hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ang dietary supplement nga magkapahimsog, makapaabtik ug magkapalayo kanato sa sakit-sakit. Importante nga trabaho nga ginagampanan sa atay sa tuang lawas. Apan sama sa pipila ka parte usab sa itong kalawasan, mamahimo kining maapektuhan sa nagkalain-laing klase sa sakit o kondisyon o kung magluya na gani og hingpit nga na-damage ang atuang atay, dili lamang malisdan ang kinatibukan natong lawas nga mugana. Mao nga sa mga grabe nga mga higayuna ang pagpanghina sa atay mamahimong musantop kini sa kamatayon. So unsa man ang paggana sa tuang atay? Ang atay usa sa pinakadakong parte sa digestive system sa lawas nga makita kini ilawom sa mga kining atong ribs nga dunay kining nasa ilalom pod ang apdo ug ang iyahang lapay. So ang atay, apdo ug lapay. Tinabangay na sila aron nga matunaw ang mga pagkaon nga mosulod sa tuang lawas. So mutabang usab mga atay aron nga habuaon ang mga makahilo nga mga sangkap nga naa diha sa tuang kalawasan. So ginasala sa atay ang dugo nga mosulod sa digestive system ug nagpagawas usab kini og kanang mga bile nga moagi o mogdagay dahil pabalik sa mga kanang tinain nato. Gawas ni ini mohimo usab kini og mga protina nga gikinahanglan aron nga mulapot ang dugo ug para sa uban pang mga iyahang ginahimo. So ang atay mamahimong adunay nagkalain-laing sakit ug kondisyon. Apila dinhi ang mga aning hepatitis, cirrhosis, cancer sa atay, paghunong sa pagana sa atay ug ang ascites. So ang mga sagad hinungdan sa maong kondisyon, maong impeksyon hatod sa virus, mga tumor, problema sa immune system ug ang kining obesity, mamahimong ang pag-abuso usab sa mga makahubog nga imnonon. So ang mga taong dunay sakit sa atay, dunay mga sintomas nga sama sa kanang mang yellow ang iyahang skin, manakit ang tiyan, pamamanas ug lakip na ang nagkalain-laing klase sa kulor sa ihi ug iyahang hugaw og lakip na nga mamati kining kapoy permi, mamahimong ang dili ma-explicar nga magka kining pasa-pasa ang iyahang panit. So ang mga tambal nga mamahimong idapat sa sakit sa atay base usab kini sa iyahang klase. So ang mga sagad nga kining tambal mao mga tambal para sa hepatitis A, B o C o liver transplantation ug ang para sa cancer sa atay ug ang gitawag nga ERCP. So ang pagpanakit sa kining atay o sakit sa atay, mamahimong maalibyuhan o matabangan pinaagi sa carrot. Mamahimong makatabang ang carrot, diin ang paglaga sa iyahang ugat sa carrot o agang tubig niini mao'y ipainom ngadto sa nagkaproblema sa atay. And gawas ni ana, syempre, iwas-iwasan ang mga bisyong makadaot sa tuang kalawasan ug have a healthy lifestyle. Inom og 8 to 10 glasses of water a day, syempre with kanang imuhang sakong tulog og iwas sigarilyo ug inunong makahubog, ehersisyo kinahanglan og kaon og mga masustansyang prutas ug gulay ug mga lagutmon para healthy kita ug syempre inubanin ka na sa pagtumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kay kini adunay mga makahatag kanato og kaabtik kahimsog sa panlawas nga layo sa sakit-sakit kay gama sa puro ug natural nga herbal ingredients ug mga bitamina nga gikinahanglan sa atong kalawasan. Ug alang sa mga kasayuran ug mga pangutana, mamahimo ninyong tawagan ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Friends, una kita magbulag-bulag. Usa ka bulawan ng pulong atong hinumduman, kinutlog gikan sa basahon sa mga Salmo, Kapitulo 49, versikulo 12. Apan bisan pa ang tao nga anaa diha sa kadungganan wala nagapabilin.
Siya sama sa mga mananap nga mahanaw. Remember, dili makumpleto nga ato ang adlaw kinabuhi kung wala ang Dios dinhi sa ato ang kasing-kasing. Hangtod sa sunod datong panag-uban, ati ging sa gihapon moingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ato ang programa nga dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Ma'am, unsay ngalan na to, ma'am? Jiniling Prosperida, ni Sir Tagamanugan, Zamboanga del